Okay, good day everyone. Welcome back to my YouTube channel. This is Teacher Irene. So for today's video, we have our reading lesson that talks about common noun and proper noun in MTB MLE 1. So are you ready? Then let's start. Okay, mga bata, palihog kog lantaw sa mga hulagway. Unsa may nakita ninyo diha, mga bata? Okay, sige, atong binagsaon. Cheska, Davao, Lolo, Hospital, SM, Bohol, McDonald, Daniel Padilla. So mauna siya ang mga ngalan sa mga hulagway. Unsay tawag niining mga pulunga? Sakto, ang tawag niining mga pulunga kay pungan. Aduna ba'y kalainan sa pagkasulat sa mga pungan, mga bata? Oo. Okay. Ang mga nagsugod sa dako nga letra mao ang gitawag og proper noun. Ug ang mga nagsugod sa gamay nga letra mao ang gitawag og common noun. Common noun. Ang common noun ang tawag kun kini mga kasarangan nga ngalan sa tawo, butang, hayop, lugar o panghitabo. Ang common noun nagsugod kini sa gamay nga letra. So atong timan-an, mga bata, nga ang common noun magsugod yun kini sa gamay nga letra. Okay. Pananglitan sa common noun ngalan sa tawo. Papa, kuya, tendera, hardinera, bumbero, amahan, tatay, pulis, magtutudlo, bata. So, mauna siya ang common noun nga gasugod sa gamay nga letra nga ngalan sa tawo. Timan ini ninyo, mga bata, ha? So, ari na po ta sa common noun sa butang. Bag, notebook, lapis, plato, kutsara, tinidor, ug tsinelas. So mao ni siya ang common noun sa mga butang. Sunod, pananglitan sa hayop o sa mananap. Baka, baboy, manok, sawa, kanding, ug pato. So, mao na siya ang common noun sa mga hayop o mananap. Sunod, pananglitan, common noun sa mga lugar. Merkado, eskwelahan, simbahan, kapitulyo, parke, ug lungsod. So mao ni siya ang common noun sa mga lugar. Og pananglitan, common noun sa panghitabo. Pasko, kalag-kalag, bag-ong tuig, ug birthday.
So mga bata, atong timan-an nga ang common noun magsugod jud kini sa gamay nga letra. Ari na punta sa proper noun. Ang proper noun ang tawag kung kini naghatag sa particular nga ngalan sa tawo, butang, hayop, lugar, o panghitabo. Nagsugod kini sa dako nga letra. So timan-an nato mga bata ha, nga ang proper noun magsugod kini sa dako nga letra ug ang common noun magsugod sad sa gamay nga letra. Okay, proper noun pananglitan ngalan sa tawo. Cheska, Daniel Padilla, Catherine Bernardo, Willie Revillame, Dr. Jose Rizal, ug Mrs. Garcia. So, mauna siya ang proper noun. Sunod, pananglitan ngalan sa butang. Nike, Mitsubishi, Puma, Ford, Huawei. Muna siya ang proper noun sa mga butang. Sunod, pananglitan ngalan sa hayop o mananap. Junho, Fifi, kung naamo oy iro o iring sa inyong mga balay, di ba hinganlan man jud na ninyo? So, mao ni siya. Precious, CD, Leo. Okay. Sunod, pananglitan proper noun sa lugar. Coco Grove, People's Park, Davao, Bohol, SM, ug Robinsons. Okay. Ug ang proper noun sa panghitabo. Shumin's birthday, Ginald's birthday, Dilaab Festival, Auring, Ulysses. So, di ba mga bata, kung diri sa proper noun, maghinganlan jud sila og mga pangalan. Labi na, og naay birthday, mo ni siya, Shumin or Ginald's birthday. O kung naaba oy kanang mga festival sa inyo like Sinulog Festival, so usap po na siya sa proper noun. O irabi na kaning Auring ngalan na siya sa ug sa common noun pa na siya, mao na siya ang bagyo. Unya unsang bagyo haman, so Auring mao na ang proper noun ug ilabi na ning Ulysses. Mao po na siya ngalan sa bagyo. Okay. Nasabtan ra ba mga bata? Very good. So, sulayi ug katuni. Pahimangno. Ilha kun ang mosunod nga pungan common noun o proper noun. Manok, Loisa, bag, Daniel Padilla, Davao, Trixie, Tatay, Nike, Nika's birthday, simbahan. So mga bata, usbo nako kini ilha kun ang mosunod nga pungan common noun o proper noun. So agatong ato ang mga gipangbasa kaganiha ug na atong natun-an ang common noun o ang proper noun. So sige, ansiri na ninyo. Humana ba mo mga bata? Sige, atong i-check. Una, common noun. Ikaduha, proper noun. Ikatulo, common noun.
Ikaupat, Daniel Padilla, proper noun. Ikalima, Davao, proper noun. Ikaunom, proper noun. Ikapito, common noun. Ikawalo, proper noun. Ikasiyam, proper noun. Ug ang ikapulo mao ang common noun. Very good mga bata. Nahanas na gyud kamo sa pagtuon o pag-ila sa common noun o proper noun. Ato na pong usbon mga bata ha, nga ang common noun magsugod gyud siya sa letrang gamay. Ug ang proper noun magsugod siya sa dako nga letra. Okay. Sunod. Sulayi ug kat-uni. Pahimangno. Isulat sa papel ang proper noun sa mga pulo nga gihatag. Mama, tatay, pulis, kuya, lolo. Di ba mga bata, ato nakaganihang gikat-on og unsa ang proper noun? So, ihatag ang pulong. Puntay, example, kaning sa number 1, mama. Di ba ang mama mauna ang common noun? So, unsa mga proper noun niya? Butang na to, mama, Irene, or mama, Tony. O, mauna siya ang akong example. So, sige mga bata, start na. Okay. Humana na ba mo mga bata? Sige. Musunod na pod kita sa lahi nga kat-unon. Pahimangno. Ilha ang musunod nga pangan. Isulat sa papel kung common noun o proper noun. Sige mga bata, pagkuha na mong papel ug ato na kining isulat. Liberty, notebook, Mitsubishi, kwintas, singsing, baboy, Huawei, Ford, Safeguard, Lindsay. Okay mga bata, humana na ba mo? Sige, ato na sang i-check. Number 1. Mao ni ang proper noun, sakto. Ikaduha, common noun. Ikatulo, proper noun. Ikaupat, common noun. Ikalima, common noun. Number 6, common noun. Number 7, proper noun. Number 8, proper noun. Number 9, common noun. Ug ang ika-pulo mao ang proper noun. Wow! Great job mga bata! Mahanas pagyud kamo sa pagkat-on. So, akong usbon mga bata ha, nga ang common noun nagsugod kini sa gamay nga letra ug ang proper noun magsugod kini sa dako nga letra. That's all for today, kids. Thank you kaayo sa inyo ang mga participation. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para sa atong musunod nga lesson.
Thank you and God bless us all. Bye!